Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maayong hapon natong tanan. Bispiras karon sa fiesta, apan nagsaulog usab kita karon sa fiesta sa segunda patron San Roque, ang dakong bulahan. Atong gipadangat sa Dios ang atong mga pasalamat sa grasya nga atong nadawat, ingon man atong gipadangat ngadto sa Dios ang atong mga intensyon. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. You
Magampo kita. O Dios nga nagtudlo ka kanamo nga ang mga sugo sa langit, natingob diha sa paghigugma kanimo, paghigugma sa mong isig kataw. Himua nga matipon kami sa mga gipanalanginan dinha sa imong gingharian. Pinaagi sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy, diha sa pag-awat namo sa panig-ingnan ni San Roque. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buyo gaharyoban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya gigamhan si Jefte sa espiritu sa Ginoo. Misuroy siya sa Galaad ug sa Manases ug mibalik sa Mispa sa Galaad. Gikan didto mipadayon siya sa Amon. Si Jefte misaad sa Ginoo. Kun padag-on mo ako sa mga Amonihanon, ihalad ko ingon nga sakripisyo, pinaagi sa pagsunog, ang unang tao nga magula sa akong balay, aron pagsugat kanako, iniguli ko gikan sa gubat. Busa mitabok si Jefte sa suba, aron pagpakigubat sa mga Amonihanon, ug ipadaog siya sa Ginoo. Misulong siya kanila gikan sa Aroer, ngadto sa dapit, libot sa Menit. Kawhaan ka syudad ang tanan, hangtod sa sapa sa Kiramin. May bangis nga pagpinatyanay ug gibuntog sa mga Israelita ang mga Amonihanon. Sa pag-uli ni Jefte sa Mispa, gisugat siya sa iyang anak nga babae nga nagsayaw ug nagtugtog sa tambor. Bugtong siyang anak ni Jefte. Sa pagkakita ni Jefte kaniya, gigisi ni Jefte ang iyang sapot tungod sa kasubo. Ug miingon, "O anak ko, gipasubo mo ako. Gisamaran mo ang akong kasing-kasing. Nakapanumpa ako sa Ginoo, ug dili ko gayud kini mabakwi." Ang anak miingon kaniya, "Kung nakasaad ka sa Ginoo, buhata ang giingon mo. Ang Ginoo mitugod nga walay makapanimalos ka. Mitugod nga makapanimalos ka sa imong mga kaaway, ang mga Amonihan." Apan mihangyo siya sa iyang amahan, nga hatagan siya duha ka bulan, aron makasuroy siya ug magsubo didto sa kabukiran uban sa iyang mga higala, akay mamatay man siya nga ulay.
Gitugutan ni Jefte ang iyang anak, ug gipalakaw sulod sa duha ka bulan. Siya ug ang iyang mga higala nangadto sa kabukiran ug nagsubo kay mamatay man siya nga ulay. Human sa duha ka bulan, mipauli siya sa ila. Gibuhat ni Jefte ang gisaad niya sa Ginoo ug namatay nga ulay ang iyang anak. Ang pulong sa Ginoo. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Dios, o wala mahisalaag ngadto sa bakak. Ani ako Ginoo, mianhi ako ang pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo ug halal wala ka mubuo, apan mga dalunggan ngay inablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunog, halad nga bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya miingon ako, ani anhi ako. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ipahibalo ko ang imong katarong diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na kuugni ang akong mga ngabi. O Ginoo, sumala sa imong hibaluan. Ani ako Ginoo,
Ang Ginoo manaa ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Bigamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingna niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati. Ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tao nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan, ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon ang adto sa kadalanan, ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan. Maayo ug dautan, ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti sa kasal?" Apan wala motingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil, ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Kay daghan ang gidapit, apan diutay ra ang gipili." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Atong bagong team of pastors, Father Ben Traso, Father Jed Matela, Father Henry Bascones, Father Jerome Yu, o Father Sok Kabanig. Mga igsoon kong mga kaparian, katawhan sa Dios nga nagsaulog sa fiesta ug mangadlaw sa mahal nga Birhen Maria ug karon San Roque. Kanatong tanan, maayong fiesta. Tuig karon sa jubileo, Jubilee Year. Gideklarar karong tuiga
sa kanhi Papa Francisco or Pope Francis, 2025 Jubilee Year. Matag human sa 25 katuig ang simbahan magsaulog sa Jubilee Year. Ang pulong Jubilee gikan sa pulong Yubil na sa ato pa sungay sa karnerong laki nga gihimong turotot. Simbolo kini sa Jubilee nga sa ato pa dakong kasaulugan. Unsaon man nato pagsaulog karong tuiga, atong namatikdan ug atong nabalitaan unsa ang kagubot sa tibuok kalibutan. Gubat sa Ukraine, batok Russia, gubat sa mga Israelita, batok Hamas Palestinian, batok Lebanon, batok Iranian. Kagubot sa kalibutan. Ug tingali kung naa kita sa maong dapit, siguro gayod nga maapektahan kita. Ug gani bisan sa ato ang dapit, tagsa-tagsa kanato, anaa gayoy problema, anaa gayoy kagulanan. Dili hingpit ang ato ang kalibutan, adunay kalisdanan. Unsaon man pagsaulog sa Jubilee Year, kung anaa kita sa kalisdanan, mga igsuon, giingon pa nga ang pulong kuno nga kuanggol gikan kuno na sa mga pulong nga kuwang sa kaguol. So ayaw kabalaka, ayaw kahadlok kung aduna kay kagulanan. Sakto-sakto lang nga kagulanan. Kaya ron dili ta mahimong kuanggol. Ang importante, giunsa nato pag-atubang ang kalisdanan. Nining tuig nga nagsaulog kita sa Jubilee o Yubileo, gideklarar nga tuig Pilgrims of Hope, katawhan sa paglaom o katawhan nga malaumon. Kitang mga Sugbuanon, mahiligon kayo kita sa mga makahuluganon nga mga pulong. Diha ko'y nadunggan kang Padre Rosdel, gikan manis Padre Rosdel din hina-assign, no? Ningon siya nga, kada kunong pulong kinilaw, gikan na sa mga pulong kinihilaw. Ang pulong sinugba, gikan kuno na sa mga pulong sinunog sa baga, maunang sinugba. O kanang pulong labtingaw, gikan kuno na sa mga pulong labtiki ang langaw. Ang pulong laom, unsa may gipasabot niini? Sa in English, ang pulong laom, hope is the willingness to believe that there is beauty in the future.
sa atong pinulungang laom sa akong pamalandong gikan usab kini sa mga pulong lantaw sa ugma nga maanindot. Lantaw sa ugma nga maanindot. Nga bisan pa man sa imong kalisdanan karon, kung doon na kay paglaom, daw imong gilantaw na, imo nang gisaulog ang kanindot nga moabot ugma damlan. Nanginahanglan kini ug pagtuo nato sa Dios. Nanginahanglan kini ug paghigugma nato sa Dios. Ang paglaom nga walay pagtuo mahimo lamang damgo nga way katumanan. Ang paglaom nga walay paghigugma mahimo lamang nga daw naghuna-huna lang ka nga way kapuslanan. Ang pagtuo mao kini ang maghatag kanato og kalig-on nga ang Dios anaa uban kanato, nga ang Dios dili gayud mo biya kanato bisan pa man sa atong kalisdanan. Mao kini ang paglaom, lantaw sa ugma nga maanindot. Atong giila nga diha lamang sa Dios atong matagamtam ang matuod nga kalipay. Dili makahatag og kalipay hingpit ang kalibutan. Ang mga butang sa kalibutan biyaan inig kamatay nato. Ang dungog nga atong makabot dinis kalibutan biyaan inig kamatay nato. Tinguhaa ang butang nga langit nun. Ang atong segunda patron si San Roque. Atong nahibaluan ang iyang kinabuhi nga usa siya kaanak ug adunahan ug gani gamhanan niadtong panahon na kay daw gobernador sa dapit nga ginganlag Montpellier. Hayahay ang iyang kinabuhi. Apan siguro nakadungog siya sa tawag sa Dios. Siguro nadani siya sa gitanyag sa Dios kaniya ang gingharian sa langit. Iyang gibiyaan ang kaharuhay sa iyang kinabuhi. Mipanaw siya. Ug sa iyang pagpanaw, nahidangat ni adtong panahon na ang pandemya. Tingali kita nakasinati, daghan ka nato nakasinati ni atong pandemic, no? Nga daw maburyong ta tungod sa pandemic, bisag wa pa ta magkasakit. Grabe na ang mga kahadlok. Niadtong higayuna sayang pagpanaw ni San Roque ug mitabang siya sa mga nabiktima sa pandemya, sa mga masakiton hangtod nga natakdan siya sa maong sakit. Ug sa dihang natakdan siya sa maong sakit, mitago siya didto sa kalasangan. Ug didto may milagro nga nahitabo. Ang Dios wala mo biya kaniya. Hinunua
gipadalahan siya sa Dios og instrumento nga magdala og pagkaon ngadto kang San Roque. Ang iro, dili ni tawgon ganig iro ni San Roque, iro ni nga gipadala sa Dios. Milagro nga nahitabo kang San Roque, iro magdala og pagkaon ngadto kaniya. Ug sa dihang naayo si San Roque sa maong sakit, mipauli siya sa ilahang dapit sa Montpelier. Ug didto niadtong higayuna ang iya ng uyuan, maoy gobernador niadtong panahonan. Wa na siya ilha, gisalikway siya, wala na siya tagda. Ug didto nagpabilin gihapon si San Roque. Wala siya magpakita og pagpanimalos sa iyang uyuan. Wala siya magbuhat og kadaot alang sa iyang uyuan. Ug sa uban nga mga tao nga wala na muila kaniya. Hangtod namatay si San Roque. Sa dihang namatay si San Roque, gihiling ang iyang lawas ug didto nakaplagan. Talagsaon kayo to si San Roque, kaya ang iyang lawas aduna siya'y birthmark. Ang iyang birthmark, red cross. Maotoy ilhanan kang San Roque. Ug sa dihang gihiling ang iyang lawas, nakita ang red cross ug giila siya sa katawhan. Giila siya nga taong bulahan, tao nga nagdala sa kasantos sa Dios. Mga igsoon, sa higayon nga kita sulayon sa ato ang kinabuhi, ayaw dayon pagpahilayo sa Dios, ayaw pagdiya sa Dios. Ang Dios anaa siya ay pamaagi. Ang Dios aduna siya ay plano sa tagsa-tagsa kanato. Dili mahimo sa Dios nga isalikway kita og mahiadto sa dautan. Salig sa Dios. Mao kini ang gipakita ni San Roque. Nagpabilin siya sa Dios bisan paman sa iyang nahiaguman. Mao kini ang tao nga malaumon, tao nga may pagtuo sa Dios, tao nga manggihatagon maalagaron. Gitawag nato si San Roque og dakong bulahan. Dili siya swerte, kundili bulahan. Ang mga giswerte nining kalibutan they are winners by chance. Apan ang mga bulahan, they are winners by destiny. Mao kini si San Roque, bulahan. Ang mga bulahan nagbuhat og mga balaan. Si San Roque sa iyang pagpangalagad sa mga masakiton, nagbuhat og balaan. Mga igsoon, sa mga higayon nga kita sulayon sa ato ang kinabuhi, mahimo nga adunay oportunidad diin atong mahimamat ang Dios.
usa ka babay namatay ang iyang bana ug nga namatay ang iyahang bugtong anak. Naguol kaayo siya. Daw buot na siyang maghikog kay nahurot na ang iyahang sakop sa pamilya o siya nalay nahabilin. Mao nga nilakaw siya ug sa iyang paglakaw-lakaw nakaagi siya og orphanage diin didto anaay mga bata nga gisalikway sa mga ginikanan tungod kay adunay mga depekto ang maong mga bata. Ang maong inahan misulod siya didto. Una, dihay usa ka bata nga iyahang gikugos. Mibalik siya pagkaugma. Nagsige siya balik-balik hangtod ni volunteer siya sa pag-alagad sa tanang mga bata. Ug nga iyahang natagamtam ang kalipay isip inahan alang kaniya iyang natagamtam nga bisan gikuha sa Dios ang iyang bugtong anak, gihatagan siya sa Dios og daghang mga anak. Malipayon siyang nag-alagad nining mga bata nga adunay mga depekto sa kinabuhi. Mga igsoon, ang Dios adunay plano sa tagsa-tagsa kanato. Sa atong pagsaulog karon sa Jubilee year, diin gipahimangnuan kita nga muhupot og paglaom. Nakasiguro kita nga ang Dios magauban kanato. Aron magmatinudanon ang paglaom, pabilin sa pagtuo sa Dios, pabilin sa paghigugma sa Dios. Mga igsoon, ayaw tinguhaa nga swertihon ka lamang. Ang tinguhaa sama kang San Roque, mahimo kitang bulahan. Ang bulahan nagbuhat o balaan. Nahinomdom ko sa daan ng karaan ng sugilanon nga diha kunoy babay na minyo o gi-congratulate siya sa iyahang amiga, giingnan swertihan ni mo miga oy. Nakabana ka og tall, dark, and handsome. Ningon ang maong babay niya, maldito man, manumbag man akong bana. Ningon niyang amiga, asagdi lang kay tag-iya man og dako kayong balay, dato kayo, pagkaswerte yun nimo. Ningon ang maong babay, nasunog man ilang balay. Ningon na lang yang amiga, di malas di ay ka. Ningon ang baong babay, swerte hinoon. Ay nganong naswerte man nga nasunog maghang balay. Ningon ang maong babay, naapil kasunog akong bana. Ayaw tinguhaa lamang nga swertihon ka. O kung galing man swertihon, nan bonus lang kana sa atong kinabuhi. Kitang tanan gitawag sa pagpuyo nga bulahan, magbuhat og mga balaan. Si San Roque, wa niya igbali sa iyang kalisdanan nga nahiaguman. Wa niya igbali bisan sa sakit nga iyahang nahamtang kaniya.
nagpabilin siya sa Dios, nagpabilin nga malaumon. Uban kang San Roque, atong ipadayon ng atong panaw padulong sa gingharian sa langit, panaw nga maghatag natog kasiguruan sa matuod ug tiunay nga kalipay. Senyor San Roque, iampo mo kami. Amen. Masaligon kitang mudangop o mupadayag sa atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan nga nahigugma pag-ayo sa tanan niyang mga anak. Muingon kita, Ginoo, giyahi kami kanunay. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, padayong mulambo ug magkabig ug daghan ngadto sa kumbira sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga adunahan ug ang mga kabus managsamang mutubag sa tawag ngadto sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa pagbaton og putli og mahinulsulong mga kasing-kasing, makaplagan kitang takos nga musulod sa kumbira nga giandam sa Dios alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Nga dadon nato ang Dios nung kaluoy ug kaayo ngadto sa mga masakiton ug sa mga nanag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay magpuyo didto sa balay sa Ginoo ug magsadya didto sa kumbira sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, giyahi kami kanunay. Amahan, ang imong gingharian ilaha sa gagmayng mga bata. Dungga ang mga pagampo sa imong mga anak nga misalig kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon aron ang inyo ang akong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata mahalad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, maligon sa paghigugma kanimo ug sa isig katawo, pinaagi sa panag-ingnan sa imong mga santos, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo.
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos, ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi. Abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo, ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi, sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon, ug makabot namuban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ubusa uban sa mga anghel ug arkanghel, ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagawit kami sa pagdaig diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gad ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi sa mga mumaigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila og tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles tanan mga santos, labi na ni San Roque nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa manulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna,
aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panag-inig sa unay. Peace. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Pangay kalawat kanimo apani pamulong mo lamang mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart.
I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat, makasunod sa mga panigingnan ni San Roque, nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma, og nagbuhat og mga kayuhan sa imong katawhan, pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa usa ka obispo, si San Ezekiel Moreno, na matay ni siya mga 58 years old, mga 1896 ba to o 94, na kuan siya na tao nya namatay sa siya og 1846 o niya namatay siya 1906, so mga 58 years old. Usa ni siya ka Agustinian, OAR o OAD, niya na-assign ni siya dinhi sa Pilipinas, sa bago dinhi siya na ordinahan pagkapari, niya nag-mission siya for several years hangtod na kat-on ni siya maayo og Pilipino nga dialect, o na assign siya pagka-obispo dito na sa laing nasod. Nag-mission siya sa Palawan, na-assign siya sa prison sa Iwahig sa Palawan, niya sa Mindoro, sa Visayas, Capiz, naabot sa siya Cebu tingali, ug sa Manila. Dako ni natong dungog na dinhis Pilipinas ni alagad ang maong santo, usa ka pari, ug nag-dedicate sa iyang kaugalingon sa pagpalambo sa simbahan o sa pag-atiman sa mga kabos, apil nas mga binilanggo. Uban kaniya, padayon natong iampo nga kita unta mag-alagaray, sumala gayod sa pagtulunan ni Kristo, aron atong maalimahan ang mga kabos o ang mga sinalikway. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit aning ato mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga makahatag nila og tinuod na kalinaw og kalipay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami.
Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og walay kinutuban, nga nagbuot ka nga si San Ezekiel Moreno maoy mangulo sa imong katawhan, nangamuyo kami nga tungod sa iyang mga pahanungdan ihatag mo ang grasya sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga maghuhukom. Unya miabot ang anghel sa Ginoo milingkod tungod sa kahoyng tugas duol sa balangay sa Ofra nga iya ni Joas sa banay ni Abieser. Ang anak niya nga si Gideon nagiok og trigo didto sa tago sa usa ka pug-anan sa bino aron dili siya makita sa mga Midianhon. Unya nagpakita kaniya ang anghel sa Ginoo ug mingon, maisog ka ug naguban kanimo ang Ginoo. Si Gideon mingon kaniya, Sir, may pangutana ko kanimo, nganong nahitabo man kini kanako kung naguban pa kanako ang Ginoo. Hain naman ang mga milagro nga matud pa sa among mga ginikanan, gibuhat sa Ginoo, labi na kadtong pagkuha niya kanila gikan sa Ehipto. Apan gibiyaan kami sa Ginoo o gitugyan ngadto sa mga Midianhon. Unya giingnan siya sa Ginoo, lakaw o gamita ang tanan mong gahom ug luwasa ang Israel gikan sa mga Midianhon. Ako gayod ang nagsugo kanimo. Og mitubag siya, apan Ginoo, unsaon kuman pagluwas ang Israel? Ang pamilya ko mao ang labing mahuyang sa banay ni Manases, ug ako ang labing ubos nga sakop sa akong panimalay. Ug ang Ginoo miingon kaniya, mahimo mo kini kay tabangan kuman ikaw. Mabuntog mo ang mga Midianhon sa labing sayon nga paagi, sama nga usara sila kataw. Si Gideon mitubag, kung nahimuot ka kanako, hatagi ako prueba nga ikaw gayod, Ginoo may nagsulti. Ayaw paglakaw hangtod kadalitan ko ikaw og pagkaon. Siya miingon, magpabilin ako hangtod nga mahibali ka. Unya si Gideon misulod og naglutog na tingkanding og naghimog pan gikan sa harina nga walay patubo. Gisulod niya sa basket ang karne og sa kulon ang sabaw ug gidala niya ngadto sa anghel sa Ginoo nga didto tungod sa kahoy nga tugas ug gidalit kaniya. Unya giingnan siya sa anghel, ibutang niining batuha ang karne ug ang pan ug ibubo niini ang sabaw ug gibuhat kini ni Gideon. Gikuhit sa anghel ang karne ug ang pan pinaagi sa tumoy sa lipak nga gikupta niya. Migula ang kalayo gikan sa bato ug nasunog ang karne ug ang pan. Unya nahanaw ang anghel. Unya mituo si Gideon nga anghel sa Ginoo ang nakita niya ug tungod sa kahadlok miingon siya, Ginoong Dios, nakita ug gikaatubang ko ang imong anghel. Apan giingnan siya sa Ginoo, ayaw kalisang, dili ka mamatay.
Nagtukod si Gideon didto og halaran alang sa Ginoo ug ginganlan niya kinig ang Ginoo mao ang pakigdait. Hangtod karon anaa gihapon ang halaran sa Ofra nga iya sa banay ni Abieser. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw alang sa iyang katawhan ug sa nagatuo kaniya. Ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang kaluoy o kamatuoran nagatagbo. Ang katarong o kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawan. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo,
among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo, unsa may among mapaabot. Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha katinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, si Gideon nangita og milagro sa Ginoo. Kay gidaog-daog naman sila maayos mga Midianhon, unya nagsige magsulti ang iyang katigulangan na kami giluwas mis Ginoo dito sa Ehipto, iyang buak ang dagat, iyang gipatay ang among mga kaaway. Grabe kay kagamhanan ang Ginoo. Motong pag-ingon sa anghel, ang Ginoo nag-uban kanimo pagayo. Niingon des Gideon, og nag-uban pa namo nako ang Ginoo. Nganong naingon ani man ni among kahimtang, asa naman tong mga milagros Ginoo nga iyang gibuhat didto sa Ehipto ug didto sa mga lugar nga gisaad sa Ginoo. Kita ingon ana sa tag kinaiya, mudayon tag pangayog milagro, labi na gyud og naatay mga sakit, naatay mga buluhaton nga murag imposible makabot nato. Gilingiyay mong tupad na gimilagruhan na ka, ingna ko no, gimilagruhan ka nya. Proud ra ba kay ta? Anang murabag nagdungog kay na nato kung makadawat tag milagro. Sus pader, milagro gyud ang nahitabo. Ana. Ko anjo ko pader, maka-feel jud ko sa Ginoo pader kay milagro gyud ang nahitabo. Ganahan kay ta na ano? Adi mo ganahan? Ganahan ay. Mao na mga kinaiyas, mga yawanon. Matod pa ni Kristo, usak ka yawanon or usak ka dautan kining maong generation, kining kaliwatana, kay nagsigi silang pangayog milagro. Mao sa napag-abot ni Hesus, gisigihan sa siya ingon sa mga Hudiyo, paghimog milagro, paghimog milagro. Aron mo tuon minimo paghimog milagro. Ana mo na. Pero unsa may gitubag sa anghel ngadto ni Gideon, ang milagro sa kaluwasan himuan na. Matod pa sa anghel, gamitan ang tanan imong gahom aron maluwas ang imong katawhan. Nahingangha si Gideon, nangayo siyang milagro, siya manuoy paluwason. Ako nangayo sa kong milagro nga mahurot nagkahalin ang slat. Lord, pila ra magi pagtandog nimo aning kasing-kasing aning mga naminaw nako kadaghan ani nila, mag-average man siguro nig mga 1 million kada adlaw ang mag-view sa TikTok, sa Reels o sa dili na ako ha, pero naaman gipang reblog man ko sa Facebook, sa YouTube. Taghan man kay ni Lord. Nganong dugay man kay mahalin ang slot, milagro hibi, usban ang ilang kasing-kasing, mopalit din silang slot, pilar ko ng 100 pesos. Wa gyud. Niya unsa may tubag sa Ginoo nako,
pinaagi aning atong ebanghelyo karon og sa unang pagbasa sa itubag Ginoo. Gamita ang tanan nimong gahom aron mahalin ang slat. Yan saon man. Sige lang yung baligya. Nya, thanks be to God kay naa say nitabang nako, naa say mga adik na sa slat ba. Siya pader, na ako'y napamalandungan. Ako lang ning i-share ha ang iyang gisulti pero gipun-an ako gamay ang iyang gisulti. Akong gibuhatan og meaning ang word nga slat pader. Nya hinaot nga imo ning mauyunan. Unsa may iyang meaning sa slat? Ingon siya sacrifice ang S, ang L kay love, o niya ang O offered, o niya ang T to God. Ano siya? Sacrifice, love, offered to God. Nindot no? Ako lang gi-revise. Nako, nindot sa nida, punuan ako gamay. So ang ako narong meaning based aning iyang gisulti niingon ko ang slot di ay kada nato palit og slot kanang 100 pesos gawas nga makadawat ta atong grace, makadawat ta atong PPSC sa mata di ay sa Ginoo sa kasing-kasing sa Ginoo ang matag slot mahimo di ay na niyang mahimo na sa atong part na sacrifice for salvation, niya ang L, love for the needy, the least ones, and O, offering to God, niya ang T, treasure in heaven. Nindot no? Awa mo nindot eh. Kanang sacrifice, mao ginay gigamit ni Kristo aron ta maluwas sakripisyo. Mao bitaw kaning misa gitawag nig holy sacrifice. Nya pinaagi sa imong pagpalit og slat, imong gilangkat ang imong comfort aron nga makapalit kag slat. Labi na gyud mga labandira, mga ordinaryong workers, apil na gani mga estudyante, apil ng mga buta nga nagmasahe. Ilang tigom-tigomon ang ilang gagmayng extra magsakripisyo sila, dili na sila mo snacks, dili na sila mo sakay motor, maglakaw na lang, di na sila mamalit og mga butang kay ila na lang ipalit og slat. Usa na kasakripisyo nga makapalipay sa Ginoo. Muna si Gideon gipasakripisyo siya sa Ginoo, ang mga apostoles gipasakripisyo sa Ginoo, si Bishop Ezekiel grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Labaw na nga tong patron si Santiago Apostol, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Hangtod yun nga naputol iyang liog. Ngilingay mong tupad. Ing naunsa roy imong sakripisyo para makapalit kag slat. Unsa rong sakripisyo ha imong buhaton. Ingon ang imong tupad, di na ko mo inom og soft drinks. Di na ko sa pamailain. Di na ko mo palit og sige, kamo lang diya sa inyong kuan. Basta kanang imong gasto nga para ranimo imong sakripisyohon. Nya kaning love, kanang L, love mana, love for the needy, for the least ones. Nya kinsa maroy needy, kinsa maroy nanginahanglan og labing ubos, ang atong parokya kay ni ay daghan nga mga ayuhonon, tukuronon nga para pagpalambo sa atong parokya nagkinahanglan kay taog slat. Ana. So, love for the needy. Nya unsa may giingon ni Kristo? Unsay inyong gibuhat ngadtos mga labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rin ako. Munang niingon si Kristo dire, biyai ang tanan. Diba gahapon, biyai ang tanan niya. Karon iyang gisulti. Kung unsay inyong gisalikway, inya gihatag ninyo sa mga kabos, ako nang ibalik ninyo gatusan kapilo.
So kana ding atong love for the needy, mao sad na ang letter O, ang atong offering to God. Mao nay atong gihalad sa Ginoo, dili ning ni ang simba ana, di pa na mao. Motong si Gideon sa atong unang pagbasa, gipa-offer siya sa Ginoo aron mailhan nga Ginoo gid siya. Gaihaw siya unsa to, kanding niya na isabaw, napaypan, way patubo, iyang gi-offer sa Ginoo. Ang katong bato mo to'y gihimong altar. Kani nya ningon dayon ang anghel, iyang gikuhit sa katong lipak, nigawas dayong kayo o gikaon tong tanang offerings. Pasabot gidawat sa Ginoo ang iyang gi-offer. Niya kamo karon og mopalit mog slot, kan-o ng Padersiano. Kan-o na ang atong slot na paliton, kan-o na sa atong projects, sa atong mga kalihukan dinhi. Mao nay mukaon ana. Pasabot gidawat na nas Ginoo, gipahimoslas Ginoo. Unya ang letter, ano sa sunod? Letter T, treasure in heaven. Matod pa ni Kristo, pagtigo mog bahandi dito sa langit. Unsaon pagtigo mog bahandi dito sa langit? Kining tanan imong kwarta dinhi sa yuta, ipanghatag na, og sa imong pagpanghatag duna na kay bahandi dito sa langit. Mo na kining atong slot. Unsa toy meaning? Bag-o? Sacrifice, love, offering, treasure. Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, treasure in heaven. Nindota, no? Salamat sa katong naghatag ani, pwede na to siya mamatay. Og mao nay kinabuhi sa mga santos, nagslot sa to sila, nagsigig sakripisyo, gasigig higugma, nagsigig halad, o nakatigong yung treasures in heaven. Mo nang gipasidunggan sila hangtod karon. O kita sad kung magbuhat ana, magsigi sa tagpalit og slot, mga slatter sa tag, makatigom sa tag treasures in heaven. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag? Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Kining kalinaw gipangandoy ni Ros Kalibutan. Tan-aw ko diya sa mga vlog-vlog, nag-warning na ang atong mga leaders, apil ng atong presidente, panganda mo kay kung madayon gining gubat sa China o sa Taiwan, mudipinsa ang Amerika sa Taiwan, maapil gid tang dinhis Pilipinas. Nya naasay senador dito sa Amerika, nag-share ni Senador Robin Padilla nga niingon ang tibuok kalibutan karon nagnandam na kay kun mahitabo kining gubat sa China o sa Taiwan, unya mulaban ang Amerika sa Taiwan, ang China sa panigan sa nasa Russia, tibuok kalibutan ani maggubat. Ngano man na, nganong nahitabo man na, kay nawa na ang ilang slot, di na sila mo sakripisyo. Ang gipangita ros kalibutan, comfort, power. Di na sila mo higugma, labi na gyud mga ubos, ang ilang gihigugma, ang ilang kaugalingon, gahom, kwarta, dungog. Mao na rin gibuhat sa mga tao sa kalibutan. Di na sila mo offer halad ngadto sa Ginoo. Ang ila gusto nila nga ang mga tao mo offer ngadto nila, muluhod sa ilang tiilan. Mao nang gubaton tika kay ipailan ako nimo, ako'y gamhanan, kinahanglan kang muluhod sa akong tiilan. Ana narong kalibutan. Ug ang katapusan, wa na sila kailag langit.
ilang gitigom ang treasures dinhis kalibutan. Naarang ilang mga mata diha, wana sila maghunahuna, treasures in heaven. Mo nang nawagtang ang kalinaw. Bisan sa inyong balay, testingyo, kamong mga asawa, kuhaan ang inyong slot, ang inyong sacrifice, ang inyong love, ang inyong offering to God, ug ang pangandoy nga magtigom kag bahandi sa langit. Mag-away gid mo sa imong bana kay magsigil lang kag paningil sa iyang kwarta. Usahay sad ang bana magsigig paningil, asa na tong kwarta, asa na tong kwarta. Ana, di ba? Hangtod mag-away, mga managsuon mag-away, apil ng mga pari mag-away, ambot ang mga madre gaaway basta na sila. Tungod anang kwarta. Ako kapilan ako giaway tungod gyapon anang kwarta. Na ako wadyo ko mangaway tungod sa kwarta. Bahalag awayon ta, basta di lang kita mangaway. Unsa ra man gi ako, magsige ra jud kog baligyag slot. Ang moapil na ay kwartas langit. Ang di moapil kagubot kinang inyong kinabuhi. Gi manindog na ta mga malinawon. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang maghahatag sa tinuod nga bahandi ug kaluwasan. Muingon kita, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Nga ang simbahan musaksi sa mga miti sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang adunahang mga nasud mupaambit sa ilang kahinguhaan ngadto sa mga kabus nga nasud, inay ila silang pahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga Kristohanon nga nagpuyo sa kabuhong, makakat-on sa kinaadman sa paggamit sa ilang bahandi uban ang manggihatagong hugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga magmanggiluyon kitang mutagad ug moamuma sa mga idaran, mga kabus ug mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Nga ang mga nangamatay moambit sa mga bahandi didto sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluyi kami. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy nganha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar
sa piyesta ni San Ezekiel Moreno, hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kamig dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Ezekiel Moreno sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo og busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos. Nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispong Tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay
uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ezekiel Moreno, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo nimong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugan, himaya, Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ng mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panigingnan ni San Ezekiel Moreno, Obispo,
maningkamot kami pagsangyaw sa iyang gituuhan ug paghubad ngadto sa buhat sa iyang gitudlo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang 100-fold blessings. Pero nga atong buhaton mopalit lang itag slot aron do natay unsa to? Naatay sacrifice, love for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Nindota. Salamat ha sa nagpalit na tog slot. Ang atong grace nga slot, ang atong halin niabot nag 39,641 ka slots, napay 660,359 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Doon na sa ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 131 pagihapon ang atong nadawat. Ang katosang para din sa atong mga repairs o mga ginagmayng construction sa atong mga facilities nga gikinahanglan, ang katong Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC. Ang atong halin niabot nag 3,205 ka slots, napay 96,795 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nasa ni 162 slot challenge nga tag 16,200, wala pa ni palit. Atong pakpakan ang mga slotters. Salamat kayo. Pasalamat ko sa Ginoo nga kadtong mga architects o engineers na original gyud nga nag-restore aning atubangan sa simbahan nga nakita na dihang mga bato. Nagkamit mi gahapon nya ning commit sila for continual collaboration nako, mo support sila sa atong pag-administer dinhi para ma-restore ang atong uban pa dihang mga heritage diha sa atubangan. So mutabang pud sila sa mga projects nato sa pag-design sa atong mga architectural engineering nga mga designs kung unsay atong i-construct dinhi nya it is for free. So pakpakan nato sila. Di na lang ako isulting ilang mga ngan pero sila'y nakaparestore diha during the time of Monsignor L.D. Leeson. Nya mutabang sila nato. Munang pagkanindot og naa ning mga tawhana nga mo invest sa ilang kahago, sa ilang talento o sa ilang kwarta aron lang mapalambo ang simbahan. Talagsaon kay nimo nagpasalamat ko ni Santiago Apostol, ang atong patron nga iyang gidasig kini mga tawhana. Ingon din sila, Father, amo ang design o ang pag-analyze sa tanan, engineering, imo ang funding. Pero di mi mangayo, Father, bisag ko sa kadako. That is our service to the church. Kaya naamagin sila yung ilang grupo gid ba sa mga architects o engineers. Pero ato ang funding, nako ay kabalaka, inyo ang design, ako ang slots. Oh, kitang mga parishioners, online o territorial, dako na ganing kuan eh. Ako na ganing kana ganing grasya. Nang amo pang i-review ang katong original nga development plan na wa agyud masugdi. Na gamay ra kay nasugdan nya basin og dunay revision depende sa panginhanglan karon nga makita nato karong mga panahon na basig na ay i-revise. Unya padayon mo og suporta sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Bahala na lang og senior na kay mo, hala, view, like, share og subscribe. Before mo matiwas, view, like, share, subscribe. Unya makahatag ni og pagpalambo, pagsabwag sa ato mga humili og misa ngadto sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, nga at the same time makahatag sa nig-income nganhi sa atong parokya aron magamit sa atong mga charitable expenditures.
Nya usbo nako, nya pasalamatan sad nako at the same time ang mga tagtungod sa mga lubong dito sa atong sementeryo nga due na para habwaon, do na naidaghan nga niari diri kay nakig-arrange na sa atong opisina para sa paghabwa sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga remains dito. So nanay mga 75 ka lubong nga habwaono na, labing minus 75 ka buok katong gilubong pagka 2019 o sa 2020. Nya kung di ninyo aksyonan mga tagtungod, mapugos mighabwa ani without your presence karong first week, sugod karong first week of September. Aron ibalhin na lang adto sa atong common nga kaning bond chambers. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manasa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.